Ang atong nadungog nga ebanghelyo karong buntaga mao ang conclusion sa missionary discourse sa ebanghelyo ni San Mateo. Atong nabasa ang missionary discourse o paghisgot ni San Mateo mahitungod sa misyon niadtong niaging semana perting taasa o tagi kayo nga paghulagway sa iyang pinadala, sa iyang tinawag o sa mensahe nga ilang bitbiton. Karon sa iyang conclusion, siya nagaawhag sa napulog duha ka apostoles nga kining paghimo sa misyon mga igsuon, dili lang kini misyon nga bitbiton o mahimong part-time, kundi full-time ang misyon diha ni Kristo. Diin hatagan gani gayud kini og high priority. Labaw pa sa ginikanan, labaw pa sa pamilya nga kini hatagan gayud og dako nga prioridad aron kini og aron sila nga tinawag mahimo gayud nga mensahero nga mga nagadala o nagasangyaw diha kang Kristo. Masabtan nato ni sa kinabuhi sa pari, masabtan nato ni sa kinabuhi sa mga madre, mga religyoso, nga nihimog desisyon gayud nga mobiya ug mohatag og prioridad sa pagsangyaw sa mayong balita diha sa kinabuhi nga among gipuy-an, diha sa among apostolado nga minguntag full-time gayud diha kang Kristo. Apan siguro nindot nga pamalandungan nga niining maong mga utanga, mingon si Kristo, it will not come easy. It will not come easy. Mao nga, grabe ang description, no? Wa kumanis kalibutan kay magdalag kalinaw, kundili espada. Kanang maong lantaw, murag sukway kayo, nga atong naila si Kristo nga siya ang prinsipe sa kalinaw, the Prince of Peace. Unya ang iya dayang gidala, espada. Apan, diha sa konteksto sa atong pagsabot niini, nga di ay kini siya magdala usab og sakripisyo. Magdala usab og kasakit. Unsa may epekto sa espada? Kasakit man. So magdala usab kinig kasakit tungod sa paghatag og prioridad diha kang sa mensahe ni Kristo, labaw sa tanang mga attachment dinhi sa atong kinabuhi. Kana ang nindot kayo nga paghatag og description that when we follow Christ, not only for priest and religious, we will really expect that this will come with a price. Following Christ has a price. O unsa ang prize ni ana? Sakripisyo. Paghalad, paghatag og prioridad kaniya. Kay naagyoy sense of loyalty ang iyang tuno karon sa iyang mga tinawag. Diha sa inyong kaminyuon, diha sa kinabuhing ulay, diha sa atong pag-ampo karon sa bukasyon mga igsuon. Atong hatagag dakong importansya nga unsa mang bukasyon nga gisudlan nimo, gisudlan nato, kining bukasyon unta masabtan nato sa konteksto nga diin ang misyon adunay demand, ang misyon adunay sakripisyo, ang misyon adunay kasakit. Apan sa pag-participate nato nining misyon ni Kristo, mingon siya nga dili kamo ang isyu niini, ako ug kay kinsa katong mudawat kaninyo, mudawat kanako, ug kinsa katong mudawat kanako, mudawat sa amahan. Busa ang atong pagdawat nga sama kita o nga naghatag kita bugnaong tubig ngadto siyang mga sulugoon ngadto sa mga magsasangyaw sa iyang pulong, makadawat usab og ganti. Nothing will be given if there will be price of the mission
there is also reward of the mission. Mao kana mga kaigsunan ang kompleto nga picture sa mga tinawag. Busa ato nga lantawon nga diha sa atong bukasyon, labi na sa atong matag pamilya, matudluan unta nato ang mga bata sa kabililhon sa misyon ni Kristo. Kay daghan biya karon kanato mga igsoon ang tumong sa atong kinabuhi, no? Kanang mahayahay, di ba? Oh, nganong gipa-eskwela nimo imong anak? No? Aron unta dili maagian Father ang akong kalisod. Nganong naning kamot nga unta ikaw nagtuon, ang anak naning kamot nga siya magtuon. Para Father, di nagyug ko mobalik sa pagka mag-uuma sama sa akong papa kay lisod. Gusto nato kinabuhing hayahay. Pero diha sa misyon ni Kristo, dili hayahay na ay presyo nga sakripisyo o kasakit. Giklaro na ni Kristo. Mao nga unta ang ato, no, nga bitbiton diha sa matag pamilya, diha sa atong katilingban, we should be witnesses. Kita ang mga saksi sa kinabuhing sumusunod ni Kristo. Diin ang misyon gihatagan natong pagtagad o prioridad sa atong kinabuhi. Bisan taliwala sa mga kasakit niini. Kay kibalo kita nga kini sa katapusan magdalaganti nato gikan sa Dios. Kibalo kita nga mao kini ang purpose nga gihatagan kita kinabuhi sa Ginoo. Kay balo kita nga mao kini ang rason nga moingon kita kitang tanan mga tinawag sa Dios. Langit nung Amahan, nining among Eucharistia karon, dindawato namo si Jesus imong anak, nga sa makausapa, nagsakripisyo siyang kaugalingon, aron paghatag kanamo sa iyang lawas o dugo. Tabangi kami, nga mas mapalawom namo ang among misyon, diha sa bukasyon nga among gipuy-an karon, aron unta kini magdala kanamo sa kahiusahan diha kanimo. Amen. Palihog manindog.